Mamauli na mi. Lugsong na pud mi guys, lugsong. Maglugsong na pud mi sa among dalan nga isod. Kanina ni angat mi karon lugsong na pud. Padulong sa second floor nga kamaisan. Hala sir, nay dalan diha? Nay dalan? Naramong kamaisan guys. Naisa kong lulo. Ang libo abunuhan. Dra sila nagi? Oh, see, kita nyo guys. Pugihan kayo ni ako mga kauban kay gikan na abuno. Gikan sa balay nagdalag abuno, nagpasan. O pag uli, nagpasa na pagkuan ka. Huy, kawala na may abuno. Nakakugihan kayo sila guys. Very good. Hinay-hinay ratabon. So guys, mauna po ni ang maisan sa akong lulo guys. Og manihan. Ay, boss mo te? Muni view sa mong bukid. Bukid na mo nga mais. Grabe kay init. Init kay guys. Kanina ni taligsik dahil ni kuha na pod, init na pod. Una, butan kay na sila oh. Upat guna sila good. Lima di ay lima. Narang usa oh, naulahi. Ay! Naglisod sila sa ilang kuan gidalang kahoy. Nagibo po ni Muting. Anong nasanit ka? May gani ni init na uli na ta. No? Ano mag-amay yung kumana? Palugid siya nga na humana ta. Yan! Oh, magkuha ka alin lagi. What's man no? Unsa unsa man na? Kantong ka sa babuyi ko. Anay. No, tanawa guys. Lain na po giubra. Di mag-service. Ayun na eh. Hurot. Hurot. May pagkadaghana unta o. Di gina dong. Maukap dong. Na. Ngayon mo. Mintag maana na dong. Humok day kay siya dong. Oh, humok pa dong. Ayaw na dong. Ayun na. Humok. Na, sa inyong gipanguan anang Ay, pasaylo argini anay. Nagiba yung balayan. Ito mo mga di. Ay, ala. Ito din mo lang natin. Ato o. Pwede, pagbubaga. Wari ka, okay. Kayo na kayo ka. so karon musulod na mi og sapa. Mupasulod na mi sa sapa. Magkakaroon mo tagas kasi kayo. Kaya mag-isa sa sino? Mo ni among kinabuhi sa bukid. Tulong-tulong para madali matapos yung trabaho.
Pagikan, abono ang dala. Pag uli ka, hinapoy dala. Guyuda day, pareha sa ka Charlotte to. Daghan kaning kahoy dai diri o. Daghan kay mo kahoy. Yan dai di na mudukot. Hala, nahukas na dai akong kuan o. Ani, nahukas na dai akong medyas. Tingnan ako nga. Ay, naku dai. Ang cellphone. Nakuha si mong kahoy.